Sa lungsod sa Plaridel, dili lang kada Disyembre masinati ang kalipay sa Pasko kay para sa mga Plaridel all year round ang Pasko. Tungod sa padayong kaayuhan nga ilang masinati, matag adlaw upos sa asenso nga liderato ni Governor Henry S. Wamina. Makita kini sa mga bag-ong konkretong kadalanan, multipurpose buildings, health centers o rescue vehicles na kanunay nilang mapahimuslan. Pilusap ang mga social services, free hospitalization o mga health and educational program nga nagsiguro nga ang tanan nga nanginahanglan matabangan. Kani siya is literal nga pamaskong handog, kay pamaskong handog para na po yun kalipay nga mapaabot, pero mas grabe yun po katong mga gipanghatag nato nga mga programa o serbisyo ilabi na sa atong hospitalization, free hospitalization, dire gani sa bato na gani na hospital nga napa zero gyud nato uban sa suporta ni Governor Henry abot kato siya og mga 600,000 no sa medical center sa Mars no. So kana siya nga amount dili na siya basta-basta kumingon magani ko nga 10,000 ang excess sa imuhang bill, dili na siya sayon. Unsa nakatug sa kadako no. So kana siya mo na ingon ko nga mura manahulog year round ang atong pamaskong handog nga atong gihatag sa katawhan no nga nagtinabangay nga agresibo nga gusto mo asenso diri sa ato ang probinsya pagtubag sa misamiston magpuyong malinawon, malambuon o malipayon. Ining 2025 nga Pasko, ang nadawat nilang asinso pamaskong handog food packs, maulamang ang usa sa mga daghang buhat sa pag-amumas sa pamunuan ni Governor Waminal. Matag tuig, kini ilang gidayig ug gipasalamatan kay para sa matag pamilyang Plaridel kini simbolo sa pagpangga, pag-atiman ug tinuray nga serbisyo nga naghatag kalipay ug kasadya sa panahon sa Pasko. Dako kayong tabang ma'am. Nga makahanda mi sa Pasko, dakong pasalamat ni Gob o sa ato ang mga naa sa taas o labi na sa ato akong mayor. Di pa pumigdako nga tagaan mo pinaskuhan. Salamat kay makahikay mi bisag walay kwarta kay naay pamaskong handog. Alang sa mga Plaridel dili gayud nila makalimtan ang mga kayuhan nga ilang nadawat kay kinibunga sa ilang panaghiusa ug lig-on nga suporta sa asenso nga administration. Ug unsay ilang istorya tinuod yun. Ug unsay ila ang mga saad nakabot sa mga katawhan. Kita naman yun ang mga naag yun nga nabuhat yun ng mga saad. Ang ako mahinaot ko nga mas mapunan pag yun ug kuan nga mapadayon yun ang ilang programa nga ang mga katawhan malipay. Uban sa ilang dakong pasalamat, ilang gipanghinaot nga mas mulig-on pa ang panaghiusa ug mas daghan pang mga kaayuhan ang mahatag alang sa Plaridel aron padayon ang pagpuyong malinawon, malambuon ug malipayon ug padayon ang pag-asenso sa Plaridel. Nagpasalamat sigdako tungod kay dili lang ni ang paglantaw sa bato ang pamaskong handog lamang, kundi ang kaiusahan sa Barangay Bato, ang suporta sa Barangay Bato nga kanunay inyong gihatag, inyong subaybay na mo isip mga barangay opisyal nga kanunay kita nga nagmatinud-anon, naghugong para sa kaiusahan sa paglantaw gikan sa probinsya, sa lungsod ug sa barangay.